RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Labangon, Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Karing. Good morning, Karing. Mamainito na na. Sa di pa ta magsugod sa itong trabaho. Imo na sa kong liplihan? Hayahayan ako ini, uy, Rino. Termi naman lang kong free ini. Pilara na sa na painit, eh. Dali na pa. Mitras may oras pa ta. 2:00 pa man sa kadlawon ang sugod sa itong trabaho. Tana. Karing! Labangan na lang kagugas ng resagos mi. Ay, ayaw na, uy. Mag-ihaw para bamus baka. Nahumanam gud mi gihaw. Mao nga tabangan talaga ka. Wala mo sa kuilingaw. Na, maikukunin mo, uy. Bawal na lang. Tig-ihaw ka. Muna imong trabaho. O ako ang tiguga sa risagos. Mga ay na lang kong ilugi ini akong trabaho. Sige ka. Mag-alasing ko larbas kadlawon. Ha? Mag-alasing ko na? Hala, mangandang para ba ko sa akong klase? Mao gani nga tabangan ta na lang ka. Aron madali ka. Ayaw nang pagreklamo. Ay, pait. Takit ining pobre ta, uy. Lugay makatug, kay magtuon. Nya, mamataog sayo kay may trabaho sa 2:00 sa kadlawon. Inig 5:00, mangandam na sad para motunga. Ay. Hi! Oh, uy, hala, nilagi ka. Walay ko magkabantay ni mga nabiya sa trabahoan. Pag humana to gugas sa resagos, ug samtang nakilis ka, ug nangandam alang sa imong tungaan, igawas ako, aron maatkanta ka dinhi. Ug mahatod di ka sa imong tungaan. O kapag gihapon maluoy nako, Karing. Pila na ako katuig nga nang ulitaw nimo. Rino, Tanang pagsuway nga imong gihatag nako. Nalabangan gyud nako atanan. Kuwang pa ba gihapon? Ha? Kuwang pa ba gihapon? Alang nimo ang tanan akong pag-antos. Rino. Sige lang. Kung alang nimo, kuwang pa ang mao kong mga pagsuway. Andam gihapon kong mag-antos. Andam paghapon kong paabot. Hangtod nga maluoy ka nako. Ug imo na gid kong sugton. Sige na, good ka. Mobile ka karong gabi pa. Ipanangay ko, mama. O lagi, panangiti ka ha. Lingaw-lingaw, uy. O beti klase, ugma. Go na ka ha. Wow! Kanindot na isayaw, uy. Gilok lagi na kong tiil. Hala, Isa pa ka nasigihan ni Mugtanaw, uy. Ay, si Rino di ay, ang imong admirer. nandito di niya masayaw, no? Sinabi mo pa, daghanin taon ka ayong nakadaig niya, no? Kay gawas nga maayong musayaw. Gwapo, gusto sa height. Para ikaw rin nagpalugit ang maayo niya, no? Long hair to girl. Karing! Nalipay kong nakita ka din. Pwede ko ba ikaw masayaw? O saman, Karing. Imo nang isugot ka na si Reno? Wa, papa, uy. Gusto na ako magkalampo sa akong pagtuon ron. Aram nakatabang ko ni mama. Karing, second year college ka na sa education. O na-working student ka gyud tungod kay dili kami magkagahom si mama nimo sa pagpatungha nimo. Mao ikay mo na nagkamot si mong kugalingon. Aron ka rin magatungha hangtod na sa college. Pa, Kung gusto ka rin musuod sa karelasyon o si Reno mo lalaki, dili ka ginamupog ka ni mama nimo. Uyab na mo si Rino, no? ngayon nakaingon ka man anak gaw? Klaro man sa inyong lihok. Oh, inyo raman mi. Wa man gid nako siya sugta. Hi Karing. Oh, hello. Niduol ka man. May tuyo ka na ako. Tinuod ba nga uyab mo ni Reno? Matod pa diya. May uyab ko na siya o kana mao ikaw. Oh, di na tinuod, uy. Dili mi uyab. Mao ba? Hay, salamat taon kay iya gyud ay kong giatik. Oh, Ay, salamat sa imong pagtug-an ako sa tinuod ha, Karing. Ay, ganahan magud kaayo kong Reno god. In love na gyud kaayo ko niya. Ako na lang siya. Nagkasulti mo? oh. Ug nagselos ka niya? Nga na magselos man ko. May mag-uyab ta. Oh. Sumagot. Bila nagkababae nga ako makita nga kuyog-kuyog ni mo. Nasuko bagog ko. Wow. Tungod kay wa ko'y katungod na masuko. Wa ko'y katungod na magselos. Yatagan ti kagatungod na magselos. I'm sorry. Pero wa ko'y panahon para ana. Nga nang murag nasakitan man ko sa akong gisulti atong babayhana.
Ug sa akong gisulti kang Rino, magbubuto ang akong dugan sa pagselos. Ni angkon unta day unta si Rino niya nga uyab ni. Pero imiurami. Sa ato pa nilipahingpit ang akong katungod niya. Ug basta siya hingpit ang katungod nako. Buang ko. Anong nasakitan man ko. Nuta na, manayo na taba. Hindi lang ko, uy. Di lang ko ganahan mo baile. Malingaw na ko mo tanaw-tanaw sa mga manayo. Go! Ano ba? Tanawa na, good. Murag yung di kunimitan sa mga babae si Rino. Si Rino, sad. Tanawa na, lingaw sad kaayo siya. Nga nakig-char-char sa mga babae. Doon to ka, badong mas Rino. Gaw, kana kay lingaw kaayo siya. Og nakig-char-char sa mga babae. Sa ato pa, nagpauyo na si Dino. Mga pasag din na siya, uy. Bahala siya. Ihatod ko sa inyo, ha? Iyon na pa. Manguyab ka na ako? Prank ka lang. Dautan ba? Daga ka. Ulit ako. Nagsama tang college na. Mag-snacks na ta. Sa di pa kaya sa inyo. Okay lang ba, Karing? Pila na kay gayon nga nakita ko ikaw. Doon ay matod ni mo dinis ba eh, Karing? Sa magin mo? Uyan na gid mo? Pa, Ako naman si Karing pwede na may magbinyo. Ako si Pamayan. Wow, gaw ha. Pamayaan ka na gyud. Magbinyo na gid ay mo ha. hilom daw, uy. Nagtungha pa ko, no? Magmaisra pa ko. Asa ra mo guna ba? Sumama ba? Pamayan na lang kong lahos ini, sir. Sige ba? Nakasamok ba ko? Rino? Uy. Ikaw? Niya ka? Kanang Rino, join na mo din eh. Maayo kay ni Aka. Magminyo na si Karing. Pamayan na si sang uyab. Uyab? Uyab mo na kining laki, ha? Karing? Rino? Di mo. Uy, Walk out mo ng sugaw. anak na sayod ko. Nga natandog ka sa gibuhat ni Rino. Ang kunon ko. Nakagusto ko niya. Pero dili pa po andam nga musud og seryoso nga relasyon. Daghan pa kayo ko mga pangandoy sa kinabuhi. Daghan pa kayo kung manindot na plano alang ninyo nga akong pamilya. Taninyo ni mama. Unya, sa may plano mo sa lain mong admirer. Kung makapaabot siya hangtod nga makatapos ko sa akong pagtuon ug mamahimo na ko maistra. Tingali ako siyang sugton. Pero sa pagkakaroon, focus ko. Ako gid unang pagtuon mo ay akong unahon. Ayaw lang ko ninyo dali-dali Maabot na lagi ko anang mahina. Karing, Gaw, nahibaw ka na ba sa nahitabo ni Rino? Kaya nga naman na ikaw, may nahitabo ba ni Rino? Nahilumlong ka na itong gabi nga gisungog ka na mo nga magminyo na kay pamayan ka na ug naabot si Rino. Tingnan naman Hala ka gaw, ni-walk out mo to si Rino no. Ang nahitabo di ay, nasakitan ba ka siya? Ang iyang gibuhat, gitaban ang babae nga dako kay gusto niya. Gihin mo tingali niya ba nakip butas? Gisakitan siya sa iyang nadungog. Og pagkagabi ana, ang nahitabo, iyang gitaban ang babae nga dako niya gusto. Wa ko'y mahimo, igo na lang ko sa pagkip. Gipalabi ko man ang akong kaugmaon. Igo na lang ko sa paghandom, kung makadungog ko aning awit, the music played. Kay kung gipalabi ko pa siya, di una ko mamahimong magtutudlo. Daghang salamat, more power sa RMN. Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Maganing, usay ka mahuyang nga taga Butuan City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Kate. I love you, Kate. Ala, dawi. Ala, Jim. Oy, Sige na, Jim. Kate. Oy. Sige na, good. Sure, Sure na ko ba? sure ka, Jim. Higog ba ka na ako, Jim? Loy. Som na suya, ha, eh. Loy. Mahitabo ba nga, munguyab ko nimo kung wa ko gusto nimo, ha? Loy. Kung wa pa ko mahigugma nimo. Loy. Kuan mo gud. Bayot ba ako pasig binuang lang ng imo na ako, Loy. Loy. Kalain eh. Wa ko'y labot kung unsa ka. Ha? Nga ako lang nahibawan nga nahigugma ko nimo. Loy. Ito na lugod ko. Loy. Sige na lang, oy. Sige. Ako lang gisugot. Ako lang gisugot. Pugbos man. Oy. Nasugot ka karon. Salamat ha. Salamat ka nga. Imo kong basugot. Salamat kayo. Ay! Tinuot ka doon! Sige, Ayun na mo rin, Jay. Sige dayo, lagi namugos kit siya mo ako lang gisugot. Di pamugusag yun. Holo. Uy, kaswerte na mo yan. Uy, guwapo kay kag uyab, Jay.
Buyag, guwapa biyata. Bitaw, Guwapa Kate. biya kay ko. Maayo pa ka. May uyab na ka. Ako yung taon diri, tinuod nga babae. Choy, nasaag. Wala, pagkuki mo, oy. Ano magkauyab mo? Kumusta naman ka? Okay ra. Unya, nakakaon na ka. Oo, GM, man na. Ikaw? Ako man na, nakakaon ako. Hala no? Muwan ako sa inyo, ha? Ah, ha? Ano man? Ginahan ako. Gusto lang ko nga makakita ni mo. Ay, ay, ay. Ay, look, adi, uy. Anong day? May gitago ka na ko? No, waoy. Ako mauna, muwan ako sa inyo. Ani ka matusa mo? Oh, Kuan, ayaw lang, uy. unsa may mga kadlukan nga uyab man to. JM. Sa mong sugod kag sa di, ani ko matog uban nimo. Dali, unlan sa akong bukton. JM. Labag yung kunimo. Oo, sobra. O tingali, mamatay ko kung mawakan ako. Hala no? Lagi. JM. I love you, Kate. I love you too, JM. Hilom-hilom. Ayun, nagduwa ko sa Jay. Ang lagyad. Uy! Hilom, Masakit ko. Kurag! Hilom, kurag! Uy, Takamang, eh. sa ato pa, Jay. May nahitabo na niyo, ha? Biyan! Oo! Sabay! Sa ato pa! Di naka-virgin, girl. Nagkuha ng imong pagkababay. Oo, tao. Sabay! Sige, magkasinggit, eh. Ay, di kilalagay ko, Jay. Ay, makasuyagin ka ba yat? Ay, kaswerte ni mo, ay. Sana, all. Huwag man magpakita si JM na ako. Giminga man ko niya. Kumusta naman kasi siya? Ay, salamat ka nakita ta, Jay. Nga naman, Day? Ay, may isulti ko ni mo. Ayaw lang kalain, Day, ha? Ano di ay, Day? Si JM ba? Imong uyab, Day. Oo. Ay, nakigsex sa imong kuryente sa mga bayot. Unsa? Hindi na tinuod, uy. Usi dili. Malimod ba kang may nagkakita man ninyo? Kate, isulti ko nang tinuod. Ay, nahitabo na mo sa imong kuryente nga bayot. Ilaro na mo itong butang, ay. Ay, nagpagtarungan pa, JM. Eh, may kigbuwag na kunin mo. Kate, maluoy ka. Hindi lang ito magbuwag. Ay, buhatan na po, maluoy ka. Sorry, JM. Sakit man, pero di rin ako kunin mo. Kate! Kumusta naman ka, Day? Ni, medyo sakit pagamay. Kapag magalimot sa gibuhat ni JM na ako. Ngay, di maayo ay. Aron makalimot yung ka ni JM. Manglaag ta. Ay, mayo po. Asama sa taman laag. Isan asa lang, good. Ay, hindi mayo, ay. Ato ata sa amo. Mag-unsa man ta dito? Tungdaon lang gusto. Chika-chika ron. Dito mag-ay din, he. Oh, sige. Ay, at samahan na lang ka sa itong at tay. Uy, dali rin kong lingaw. Eh, salamat kayo. Uy, salamat day kaninyo. Kung laayon nga ni ka, Kate, maadto lang gyapon ta sa ilang peng, aron malingaw ka. Nagyan, nagyan. Oo ba? Ay, Ping! Ah, Hello! Saan mo ba yun? Hi. kagwapo niya. Mura siya Koreano. Amo nang ihatod ang among amiga, oy. Oo ba? Nailas mo ko na yung puyog eh. Sure! Ay, okay ka na di siya si Kate. Yan, si JD. Oh, hi guys. Hello. Mangayo ka og FB account ni JD? Sige na, Kim. Ano mangayo man pa? Sige lang ko, natagi lang ko. Sige na lang, uy. Ay, salamat kay friend na Miss JD sa Facebook. Ako siyang tatanbi. Ay, maubo. Nagsige na mo chat ni JD. Udoy, nindot kay siyang ika-chat sa JD. Uy, loving ka ayo. Ay, sa diya, gini mo bayat. Maayo hinuunday nga. May gikalingawan na ka. Aron, di na ka maghuna-huna sa gibuhat ni GM ni mo. Magkita ta? Okay, gusto ko nga makita ta. Nga naman? Walang. Gusto lang ko Haloy. nga mag-asol dito sa personal. Haloy. Okay rin mo nga magkita ta. O sige. Asan ta magkita? Daddy, ang sa'yo mong tuyo na ako. Nganong ni amang ka din sa baybayo nagkikita na ako. Ganahan ko din kay hangin. Wala no. Um, Ang sa ka, uy.
Tutok manggug ka na ako. Pagkaputi sa nimo eh. Hala no, kaya bitata puti. Baw ka. Type na ko, Kate. JD. Bitaw, ganahan ko nimo. Ayo, ganahan ka na ako nga bayot man ko. Anong na ikot? Uson na ron? Hala no. Nya, okay na nimo nga. Uyab na ta. Habi taw, nga naman bagay-gahi pa man ko. Naganahan sa kunimo. Sige na, uyab na ta. Ala, oy! Kaswerte na mo, oy! Nakakita mo na yung gipuli ni mo ni Jay. Gwapa good ko. Lagyan say. Ako may nautang ko nga, di ko binuangan si JD. Ay, dili ka ulitan. Uy, kay buwatan ba na si JD? Ay! Congrats na lang sa inyong relasyon, ha? Malipay gano'n si JD, nagkakita niya na ako. May gipalit ko para niya. Ma-surprise ko siya doon kay wala siya mahipaw. Nga mato ko siyang gipuy-an. Unsa ate? Nilarga sa Cebu si JD? Nilarga siya? Ay, mauna. Kalit tayong iyang paglarka. Salamat kayo, ti ha. Noong sabi si JD, uy, nilarga malagkalit na. Wala man ang hinako. Ano yan, Gide? Uy, guwapa lagi pero parehas lalaki ha. Uy, ayo. Kinuo ko. Huwag ko na kuy ayo. Kasakit ang silutihan sa mga tao din ni. Lainan ni mo, JD, uy. Milarga man lang ka sa Cebu nga. Wala man ang hinako. Suray kayo kita. Saon, dinalian kayo kung pagdargagot. Unya, kanusan ka mo balik diri sa ato. Mo balik tayo ko. Dito ko diri. Sige, magpaabot ko nimo. Amping dia, ha? Ikaw sa pag-amping diha. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Tinood ka, Day? Naabot na si JD? Wala iyan. Saan ko siyang nakitaan? Kauban sa iyang mga barkada. Nag-inom sila. Tawag, uy! Mawag ko, uy. Makuha pag na siya, uy. Papalihog talaga kong chat niya, Davey. Nangumusta ko. Sige. Ako chatan. Share ka lang dyan. Unya, kumusta man, Day? May reply ba si JD? Day, uy. Nga nalagi. Ay, ikaw na lang basa ini nga reply, day. Ang bibi, ako basahon, bi. Si Kate, gwapa man, talentado, pero dili may bagay. Kay parehas ming lalaki, mo. Dili na ko niya. Kasakit ini, Day. Nga nga pa magkumahingpit nga babae. Uy, magbalipayon ko ba ni JD? Nga man. Nagmahay ko sa kong kaugalingo. Nga nga pa kumahimong hingpit nga babae. Kay mahimo ko lang tang ikaw ba si JD, tibuok na kong kinabuhi. Kani mo, JD, kung naminaw ka man karon, hikapon na tas Ginoo ang imo kasing kasing. Ug higugmaon ko nimo pagbalik. Dinhi na lang kutob, daghan salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN.